Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan, no? Karon day adlaw karong Sabado, no? March 1 to 8 2025. Ug karon day no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, ma-upload na sa taog ko nako pasultiho, no? Ang suwatan po karon pinadaki ni sa usa ka babae nga mapatago lang sa pangalan nga Lucia. Ang sender, mga ka-DJ, no? Si Lucia. Hi! Hello! Kumusta ka mo? Ano yan sabi niyong alagad sa kanginan? Trifon Morales and then ako sa partner diri si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanan? Kung ako ang pasultihon, asap kita ha? Always say April. Unahon tigit ang atong pagpanlangin, pagampo, ng itong labaw magkagahom. Lord, thank you kay Lord sa mong gihatag ka namong grasya. Matag adlaw. Thank you kayo. O ako sa dahil pangumusta sa Makadiyot, no? Akong amigo nga diya sa Silio, sa Cagayan de Oro City, ni Abay. Abay Yulti. Kumusta Abay Yulti? Ug sa imong pamilya. Kumusta? Someday magkita lang yapon ta. Okay. Okay. Bueno, salamat kayo sa inyong mga sakop ug sa imong pamilya. Yulti. Abay Yulti. Diya sa Cagayan de Oro City sa inyong pagpaminaw usap. Okay. Bueno, ang suwatan po karon itong hatagan o pagtagad, no? Pinada, kinis usa ka babae na nagpatago lang sa ngan nga Lucia. Buhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Lucia. May mga pangutana kung tubagon nimo sa insakto, masuko na hinuon ang nangutana, pero og tubagon pud nimo og dili tinuod, masuko gihapon kay lagi na makak. Maon ni akong bana, og kun ngano, ingon manggod ini ang mga paghitabo. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan. Hey, kuyawa sa dako nimo diha, oy! Ay, naaraman rin ka tao din eh. Di mo kang gikan? Say, diin gikan. Oh, di ko gikan sa pagkabata. Oo, anan. Katawa nanay. Pagtarong niya eh, bida. Wag ko kumidya ni mo. Bida, wag mo tingkang kit iririgin na. Lakaw ka? Di mo ka gikan. Ay, diha ako sa itong silingan, oy. Makakon ba ni mo dahil. Di ka gikan! Sa ilang lukreng! Di ako na. Umayo ka dito sa itong silingan niya. Di ka gikan. Dito silang lukring. Kinsa man as lukreng? Itong silingan. Oh! What? Ikaw po dito sa itong silingan? Silingan din na natong tuwa mo na sa Mandawi. Nya, kita asa na talag puyo. Alas mabulo. Unya ang mabulog ang Mandawi, layo dool. Dool ra. Oh, silingan na bugo. Salay. Mo na silingan ni mo. Abo ito ipasubot ka na silingag bay. Mao na silingan. Sa una, diin matapoyo. Mandawi. Sa dito pata sa Mandawi, ang atong bay, ug ang bay ni Lokring, dool ra layo. Tapad. Oh, silingan gihapon bugo. Habihan ni mo. Ikaw bright ka. Nga, awa ka ra, ikay maguna-una niya, ikay magsuko. Kapoy ni mo. Asa mo ko ni mo. Ikaw mo ay sayop. O say. Pauwi ito sa inyo. Pulis inyo. Asa mo ko buli yung ganiyaman ko sa ato ah. Oo, diyan ka sa ato. Outro kang bogo. Ingon na gid mi ini permi sa kumbana. Sige lang gid miglalis kay kini siya mo diretso ra man na siya pamanghag, murag irong buang. Unya, Kamu ba? Sa bagyo kaayo mong duha permi, oy? Bisag distansya o gamay ang inyong bay diri sa amo, badungog yun ang inyong mga kuan binangagay. Day, nanay, pasagdil na nanay, na anad. Kamu no, maanad asad mo ani madugay. Sa maanad, pasalamat mo kay layo ang ato mga silingan din eh. O dool pa, wa na oy, gipabarangay na mo. Aw, ug mo na ilang gusto na, wa ko'y mahimo. Pakihaa lang sila at tubangon na sad nako sila. Moingon lang mo, ana. Ha? Nagtuo mong sayon ra kayo na. Hasultaon kayo na, Lucia. Mo nga pag-usab na mo'y. Hunungan na na inyong pagsigig away diha. Kay wagod mo'y may padol nga nana.
adtura na sa panagbuwag. Di man sa kabupugong niya, nay, kung gusto niyang makigbuwag na ako. Unsa? Pre, Taldong, murag importante yun tingali kayo ng imong tuyo na kuda. Kay imo medyo kong gida din sa imnanan. Kuan operator ni. Abogado ko, Taldong. Mahal kay ning akong oras. Pero ikaw, gahinan to yung kag oras kay suod tamang kayo. Sorry kayo. Sorry kayo, operator ni. Askal, liguna yun na to, ani, pre. Kumpare na attorney pagyod. O sabayan ko ikalagad ka nimo, Kuan ba, pre. Kuan ba, pre? Kani ba nga ako asawa ba? Ako kayo mo, subi sa bana ba? Kaning mga asawa inana. Pwede ba na sila makasuhan na inana? Well, kung amin mo, sigun sa atong batak kang balaod. Way asawa nga mapriso kung mutubag-tubag sa bana. Pero kung mamakak kini nga may daang intensyon sa pag-ilad sa iyang bana, nga mo resulta sa dakong kadaot, kanang ingnon ta kanang gihimo si mga asawa, makiha na to na siya o kadiyot, pero ato i-research sa Google. Unsa ba, pre? Nalimtan manggod na ako asa ba to? Ako sa i-search, ha? Okay. Asa sunod na lang, pre, Taldong. Ang ano man, pre? Man di ikunod. Tinood nga, kining mapasakaan na itong kaso ng mga asawa na preto ni? Well, super well. O sa Congress pa na siya, ang dili pagtugan sa tinuod, pwede kang i-contempt. Mapriso ka. O ba, preto ni? Believe ba ginako ni mo eh? Oh, abogado ko. Kangali, kanang kinaunsa gili ni preto ni. Kihan ako kong asawa. Ikikuha nung kaubogado, ha, pre? Abe ni mo, pre. Huwag yun tanay problema. Kaya ako'y abogado nga lunod patay yun nga mulaban sa akong kliyente. O mapildi ng akong kliyente, ako'y magpapriso. Huwag nga words, ro. Ikaw yung kuha na akong lawyer, pre, ha? Pre, kanihing pans lang una sa ko, pre, ha? Bas, nga ro, pre. Bago pa kong nakalaya, tao. Din man ka. Dito sa tindahan ni ng salod. Nagunsa man ka dito. Di ba giingnan ka na ako nga. Di na ako gusto adto. Pagka mangutang ka dito, ha. Di kakasabot taon, ay. Taldong, Pasabot na tika. Ayaw na pangutang dito. O tulong gihapon ka. Ida sa nimo, eh. Naunsa mo kasultihan. Di ba kakasabot taon? Unsa man? Ha? Kasabot ka, dili. Magpaingon pa dyan kag bugo, ha? hoy, ikaw inang bugo ha. Kay mas bugo na kay kanako. Ay, kahilas, biyan mo gibrightan kasi mo gugalingon. Nga mas maayo pa man mo ang nakaribon ko high school, ikaw man. Nya, pag elementary, di lang ni mo apilon di ay. Wabi tao ko makaribon sa elementary. Natural, ari gyud ka. Ari man kanako mangupyas una. Pida sa day mo, eh. Iba rin convert dahil sa lain nga istorya da. Gikan ka sa tindahan. Abot matas pangupya, ane? Ikaw rin milahi sa istorya. Nang hambog ka nga bright ka. Bitaw, bright ka. Pero sa tanang bright, ikaw may bugo. Usa? Bitaw, bitaw. Be, balik na to. Ang atong una na tong topic, be. Matod ko, gipemong nuan, iti karing di na kabuatos tindahan at salod. Ayaw pangutang dito, di ka kasabot? Kasabot ko, Taldong, uy. Kay dili ko bright nga bugo parehas ni mo. Sa balik na sa tahan na. Unsa man ka, oy. Ang ako ingon ni mo nga di na ka mo adtos tindahan, di na ka mangutang, pero anong mo adto pa magigika? Ni adto ko, pero ako nang utang. Ano ko sabi ka? Nagbayad ko sa utang. What? Nagbayad ko niya gahapon, pero karon pa na ako
Nakuha ang sukli kay ganina pa mang buntag niya na total tanan. Oo niya, nga nung ipaninglan mo ko niya taon nga nakabayad dumadeka ni mo. Ang nakabayad dumadeka. Ang binuang na di lang yung kabuang ko na. Binuang ni mo. So nagbinuang ba? Naibaw ko palusot na mo nga. Ningon kang bayad ka, pero wa. Kay, kung di bayad pa ka, nga nung ipaninglan ba tao kung nasalod ka niya? Natural kay may utang ka man. O gibayaran mo ka ni mo. Ang ako rang utang uyang imo wa. Ay, oo, matahon ko ni mo bayad. Ano bayad mo ko sa imo? Ikaw may nag-ingol nga mag-iyahay ta. Hahak, may taon ni mo. Ikaw mo'y inahak. Ingontos ng salod nga bayre gyud kuno to aron dili ka ipabarangay. Ida, gusto niya ka mag-iyahay ta? Uy, hala. Karon pa kakahibaw nga dugay naman ta nag-iyahay. Suma, nagduog pa bagod ta? Wa na. Nagsaw pa bagod tag kaon? Wa na. Nag-iyahay na ta. Ang buwag tayo. Oy, hadloko naman ta. Dugay na kung naghuwat ka musulti ka na ako anak taldong kay sultihan ta ka ha. Sukad ka nagsige na tag-away. Ang akong gugma nimo miambak na stulay. Mao nga wa ka nay angay ug ako wa nay angay mahayay. Nga di ay ba? Way angay mahayay ha? Sige. Kung di ka magagnaw, may pagmulayas lang ka din eh. Ha? Ug anong mulayas ba kuno ko? Unsa may katungod di mo palayason ko nimo ani baya? Ako ning bayad ay. Ha? Ako yung patukod ani. Ako ni nagguat taon o ikaw bisan usalang ka. Wag yun kay katampo bisan lansang ko sa buok. Wag yun. Mao nga og di ka magagnawong layas. Time para ha? Murag, ikaw man tingali ang bagagnaong taldong. Oh, kaya nga taon ha? Palayason ko nimo. Abi kay imo ning bahay. Tingalig nalimot ka nga ako sa dingyuta. What? Kabili ni sa akong mga ginikanan. Mao nga ako paghapoy tag-iya aning yuta ug ikaw imo makading bahay hala ibta ni. Ibta og layas din he. Kay tukuran ko ning payag. Ibta ning bahay og layas din he. Nangyawan sa. Napuno na gyud ko sa batas ang nagipakita sa akong bana. Unya kay siya may nanguna. Iya mo kung inang palayason ko. Pwes, ako sa tiya gipalayas. Unya. Wow, lamian ng bugna nga beer, pre, oy. Kini. Human sa batilya. Kuyos na kadiyot. Doon ako tabangan ni mo. Kunya, inighumanan ni. Inom tagtiwas, ha? Na, ko yung pa-reserve daw sa kahon. Hot doon na to. Mo ba, pre, kita lang duha mahurot, ani? Kita lang. Kita ra. Kaya na to ko sa kahon, oy. Bisag ako rang usam, mo naman, pre. Kaya gahagap na ako, oy. Ha? Okay kayo. Sige. Mau ba? Ikaw lang, sige. Pre, mo. Ngayap ka gool nga, dili ta mahurot. Mahurot lagi na basta ako yung kainom. Hinayay yung Di ko tingog. muli, dili na to mahurot. Hinayay kitapusan. Kusa ka niya yung tingog na unsaw, kay. Ge. Wala gani siguro nga. Wala. Nga pa ni. Ha? Unsa? Diyan yung gingon? Basin makulangan pa ni ba? Kulangan. Ulit ka buti sa ito. Kulangan, ha? Purbida mo. Siguro ka nga kulangan, eh? Para siguro, pre. Duhaan na lang ni kakahon. Huwag problema. Humuan sa akong ipamalihog ni mo. Duhaan trikahon. Sige, walay problema na. Basta ikaw, asagod ko mo balibad. Sige, hotdog na ning usa ka butilya. Sayang kaayop. Bitaw. Sige. Hotdog tali! Imo giday kong gihagit hataldong ha. Dugay na kung gusto makigbuwag nimo. Gihuwat ko lang yun nga ikaw mismo ang musulti pag una di rin ako. Karon, haday, nahipos ko na ako mga sinina. Wa ko'y laing dadun ang ako ra mga sinina. Ug kinahanglang mulayas ka sa binis akong yuta animala ka. Okay, pre. Rota, pre. Okay kayo, pre. Nga unsa man, mungulin ta. Dito mong uli, eh. Tabang palitan ni mo, unsa mo kay. Uday, no. Okay sa man ta. Unsa naman ka din daw kakalitor, kaurot kang duhak botilya, unsa. Ato tas bae. Okay, pre, let's go. Okay, tara. Niyan na ta sa inyo, pre. Mga unsa tingalita, pre. Bida, pag pupilit ng sum-sum, gutom na ka.
Kaunsaon nga, wala man tayo sumsuman. Isumsuma ito na itong lataw ng usawa ka. Ay, salamat. Mga ota! Uy, pre, si Mari. Migwa sa inyong balay. Mulakaw tingali na. Uy, hala. May gibit-bit lagi, pre. Oy. Baya, ulit, nakabutis pala. Alright. Wida. Kadang, hilaw na sa diya, pre. Hilaw na sa diya. Ako ato na. Saan na yung magiputos, ha? Unsa na? Ayog ka bala ka. Diya. Unsa na? Ako ni mga sinina. Wa ko'y lang gikuha diha. Bisan imong brief, wa ko'y gida. Ha? Unsa gud diay na, pre? Hilaw na diya, pre. Nay. Hoy, mulayas ako ining baya. Na ako'y gitukod nga gamay barong-barong slayo. Oh, ano? Narikito ko rin sa'yo? Ano mabuot man ka? Imo ning yuta. Ha? Karon di ka na makahingili nako kay nilayas nako. Busa karon, ikaw na sa akong palayason. Burbida. Tanang bay nimo og dad-apon asa kang ispidnuha paingon. Imo magha ng bay. Haladan ana. Ibta na. Kinahalang karo adlaw ha. Mahawa na ng yuta nako hala kasabot ka. Kung magkatingog ka. Sigaw man ang mata nimo. Sama din ako ibutan. Wa kay katungod ini akong yuta. Ug wa ko'y katungod sa imong bay. Ug labaw nang wasag kay katungod ini akong yuta. Kasabot ka ha? Busa aron mahuman ata. Ibta ang imong bay kay gamito nako ng yuta. Asa gibutan? Mangutana mo ka nako. Imo man ang problema. Sa pagpalayas nimo nako aning bayan, nangutana ko nimo asa ko paingon. Wa, di ba? Ako nang problema. Busa karon. Imo na nang problema sad. Na magkakauban, nabras pa rin nito'y patabang og ibot ang imong bay. Ay, tingog dia, pre. Tingog, pre. May matagaan ko na yung panahon. Hindi ko mo nalidalig balhin. Ay, kung problemahan na, ay, basta. Karon dayon. Imo na ng problema kung saan na di mo. Ibto na to ning bay, pre. Kitang duha, pre. Ha? Ako'y katimbangan ni pre. Ha? Ibto. Huwag ka tang mabuang ibto na to. Ha? Imo man yung gusto taldong. Di ba ni ako? Busa magtumanay tas atong hukom. Imo man kong gipalayas, pues nilayas kus imong bay. Busa karon, ikaw na sa imong layas. Ibta ng imong bay or ipagguba ko na unsa man. Tubag. Pues ibta dayon ninyo. Kinahanglan og mahawa na ning lugar ah. Pre. Uy, asa to ko pare. Pre, asa ka? Tiwas na ginaway, pre. Wanas pare nimo ni sibat na. Kay di siya buang nga mo ibot ang imong bay nga kamuran duha. Unsa mga gamhanan mo? Day, pwede ba? Di na pwede! Di na pwede, ha? Gusto na ko karon mo balhin ka og dan-an ang imong bay! Ibta na karon dayon! Now na! Kibangkong na! Maon nay among sitwasyon, sakto ko sa kong gibuhat. Iya man kong gipalayas kay iya ko nung bay, kay siya man kunoy nagbuhat ato, siya ay nagasto. Unya kay ako man sang yuta. Sa ako man tong ginikanan, di ako sa siyang gipalayas. Karon problema niya kung unsaon niya iyang bay, iyang pabayaran ako. Di man ko mabayad, ganugutang mo bayad ko. Gawas pa sa duwa ko ikabayad. Sakto kaha ko sa akong nahimong desisyon. Unsa man ka mo ang pasultihon, uy, Lucia. Ma'am, good morning, ma'am! Good morning! Ate Jen, good morning! Hello! Good morning, good morning! Hello, Jen! Good Good morning, Jen! Good morning, mga mama! Good morning! Salamat sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia ha. Kay taas ang energy sa mga bata ninyo. Happy sila permi. Unya, palit mo sa OBM Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Okay, salamat kayo. Kamo nga gusto mo ka og Paulitos Macaroni Crunch, palit lang mo. Daan sa mga groceries, unya sa mga department store, daan na diya. Gibaligya, groceries, daan na diya sa mga dagko nga mga mall. Na diha to ang Paulitos Macaroni Crunch, Tasty Fish Cracker, o ingon ba ng ato ang OBM Special. Daan na din ha. Unya, happy good mo diha kung manginom mo
og Don Pepe tabli ang mga bata sama kahapis sa Happy Mart Wadluna Kulon Tabunok ug Mactan nadihan ta ng mga palaliton diha sa mga babae lalaki duna gyud tay donuts are us sa kilid sa Happy Mart ug atubangan ha the best you can ausa tanang mga tao pod ni former Kapitan June Ramos kinabuhat siya Miguel Fulyar Fertilizer good morning Libre Cup Kapre Raymond ug sa ako ang amigo si Bay Raul Alibio Ituso au isuto di ay good morning ni mo diha by Raul dihas konsolasyon ring suod ka amigo taon og sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pepito dito sa Toledo og si Dudong GR Pepito sa mga tao ni Vice Mayor Choi Aslar si Ricky Aslar si Ryan Kangki Ma'am Casmer Araw Attorney Ibon Abapo og Talis Terdaan Francis Paris Kutsihal sa Southeast Francis Paris Ginhawa Delphin og si Pari Dave Tumulak Hari Iran si Kap Grimar Barite unya si Dris Norte ang ato mga suot si Kap Boy Labilla Doc Labella og ni Nubi Abelia Cabatino di ay diri sa South sa South unya sa ato ang amigo si ang Panday si ang Panday Jewel Garganira Ati Press nganong gingalan mo sa ang Panday mao ni fight sa una sa mga kanang mga daotang espiritu diha sa ato ang City Hall mao na si ay Panday di ay pareha ni Fernando po ba katong mga sakop ni Lisandro nga mga daotan nga mga espiritu mao to ang Panday si Fernando po Jr. mao na siya ang Fernando po Jr. po siya sa North District kay ang Panday Jewel Garganera og ni John ato ang John Alcover nga buutan po itong kutsihal manlalaban po nato mga kabos thank you kayo Doc Boy Labilla Doc Boy Labilla ato ang doktor nga why bayad ko pa-check up ka tulong mo ditong Doc Boy samtang naa pa kuno si Ate Pres iyang buhaton ang tanan nga makatabang siya sa katauhan kay sukad pag kuno sa iyahang pagka-doktor Ate Pres kanang mga check up des mabulo tanan way bayad Ate Pres sa una pag yun kuno na so salamat kayo Doc Boy sa tanan ha unya sa ato ang mga suod si Kap Raymond og ni Ma'am Nenen Moreno og si Sir Ricardo Moreno oy ni Barangay Kapitan Albert Bumpat og si ni Ma'am Joyce nya nang kumusta to si Padre Joshua kaduna nato to na siya Dominga Ate Pres Dumingag sa Buanga layo ni gud siya si Father Tamiog po diha sa Nabanga kumusta ka diha Father salamat kay nimo diha Father hala Ate Pres okay ug ako sa pasalamatan ang tanan nga nagtumar nagmaintain karon og Panyawan Herbal Capsule Panyawan Herbal Capsule with garlic Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood kolesterol, katutaas og sugar. Ayog si piyata pag inom ka da adlaw gyud. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag unay ka mong kaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule. Ini paniudto nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mong kaon sa imong paniudto. Mao gyapon ni gabi sa di pa ka mo kaon sa imong panihapon inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule. O galang na na problema aning kidney o UTI. Ayaw na mo kabalaka, ayaw na mo kahadlok, tungod kay. Adyo na na makaayo, makatambal, makapaalibyo. Anang atong kibati bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, sabi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas bas Kogon. Okay, Ate Freya, salamat kayo sa tanan po na itong mga kaigsunan nga nigamit sa itong number 1 nga plus. Thank you. Salamat kayo sa paghimo o permanenteng number 1, nagpabiling number 1. Murag RMN, DOHP, number 1, overall number 1. Nagpabilin po nga ito ang said Lenmetuel sa market nga number 1 nga tinuon mo ang tang sa itong
og panuhot, pamaol para kit sa kalawasan, katul-katul, kining kuto sa kabataan, disminuria sa kababayanan, bikog sa ato ang mga tuhod og lapalapa og asa pananina. Basta panakit sa kalawasan, dapi-dapi nga magsakit. Haplasan lang nato sa ato ang sedliniment oil nga buwagtang paskutos kabataan o gilikay pagyudta sa dinggi. Pero sabot anar ta palit sa butika, pero og layo mo sa butika, bisitahi lang ninyo ang page sa page sa Sed Marketing Incorporated. I-type lang ninyo ang Panyawan Herbals. O nya, makita nyo ang mga genuine nga mga produkto diha sa Sed Marketing. O nya, kung layo na yun mo, order lang mo diha sa Shopee. Kaya naan naman na Shopee. Tanahon rin ninyo diha sa inyo ang typon nga Sed Marketing Incorporated na diha ang mga genuine nga mga produkto sama sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban nga paboritong imnon sa akong amigo si Bay Raul Alibio Ituso. Ituso. Ate sa Isoto di ay sa ako ang amigo nga si Raul Alibio Isoto. Mayroon ba ni mo kanta? Unya, mauna nga, anan lang mo palit di ha? Bam! Hello, good morning! Basta Argaw, Atty. Atan Liliay Gas ug Ma'am Rose. Good morning mga bata. Ingon man sabi, ang isla sa isa niya, Kuaming. Nakatulog ka ning Kuaming lan? Kanang duha ka isla nga ang pikas may naiminteryo nila. Amaw ba? Sakto tintong yung gulyat. Uy nga, kuan ko noog, pananglitan ko noog hunas, ilakaw ra kuno ang lungon kay ang tubig tagatod maglakaw ra din sa yan ko ama ba paita sa tao no. Okay, taga Kuaming, mursa ko binis inabanga, Riley Iwan, Jairus, Jelly, Alvera, Marvin, Gerson, Kent. Kung sabi ka mo, diya sa Pinton family, Ricardo Pinton, Alexander Pinton, Rizel Pinton, og Nanding. Hello? Kumusta ka mo? Og si Ma'am Ivang, diri dapit sa Holy Face of Jesus members dito sa San Vicente Parish sa Sambagdos. Ayaw ko mo kalimot, ha? Said celebrity ko tikbiyo. So, pagkatong gamiton sa dilipitabaton sa mga gimoton na adlaw-adlaw, kaliko sa sayong buntag para mawas ang ato mga init sa kalawasan, ang mga panuhot o ban pa, ang ato ang celebrity ko tikbiyo. So, para magpabilin kitang younger looking kutis artista o kutis porcelana. At doon na kini sangkap nga natural moisturizer. O niya, ang ato ang blackheads or whiteheads, doon na gluta tayo ng papaya extract, aron magpabilin kitang guwapa puti amis, dili lamang sa kung nagingon mga kalalakin ay mga kababayan ang pwede sa mga kalalakin anong mga kabataan ha apan mo tanang mga sa butika kay basing ka mo masayop unya sa inyong pagpalit unya tanawasan mas maayo nga masigurado ninyo tanawado ano na tatak Sed Marketing. Thank you. O niya mga kaisunan ko, ang toxin, maog yun mo daot sa blood cell sa lawas sa tao. Ang blood cell sa lawas sa tao, mao kay ni importante taon, kay mao ni tigatod sa oxygen, nutrients o tubig sa ato ang kalawasan, ini kadaot, ani, daghang mga baltian nga mutakboy nato, sama sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, o guban pa natong balatian, mao na nga, muinom yun G-Detox kay kini G-Detox Plus Herbal Capsule usa kini ka natural nga detoxifier tigwag tang sa mga toxin sa lawas natural nga remedy tigwag tang sa balatian puno sa nutrients nga mao'y makapaligon sa atong vital organs aprobado kini sa FDA registration number FR80715 busar mawag tang ka ng mga toxin sa imong kalawasan nga moinungdan sa imong balatian o karon ligon gyud kadunay ang atong vital organs inom gyud ta matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kini mutangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karong atong adlaw. sender, Ate Pres, si Lucia. Lucia. Kanit Lucia, Ate Pres. Sige sa liglalis yung bana niya. Kung ano yun, kanang pag ang sangputan silang panaglalis, buwag rin yun, Ate Pres. Sige glalis, sige buwag. Niya, si Lucia may tag-iya sa Yuta. Niya, si Taldong may tagyas bay karon si Lucia nilaya sa balay ni Taldong karon si Lucia so gusto nga ipaibot ang bayang Taldong nga gitukod sa iyang yuta so ang pag-ibot nga pagguba niya karon na yun right now ipagguba na unya to karon kay wala may uso ang bayanihan
Wa na. Katong karga kanang alsaw ng bay kay Lalin. lalin ang bay kay karong hapit ta ng bay murag concrete naman gud gulyat. yun, Di pa rin atong una nga tabla. Nindot kay to lalin bay sa una. Katawa ka. Ganahan kay ko ato. Unya ang ilutoon pansit og Pansit og munggos. Nga munggos. naman to no? Kay daghan mong munggos. Pwede. Para daginot ba? Oh. Nga barato ra. Pero ang problema niya unsaon taon nagbuwag yung taon sila taon Ate Pres. Sa ilang ka. Kada rin yung sige awaya. sila glalis. Nga Mauro naman, yun sila lisan Nabaktak nila. og kanang sultis tinuod o umbot. Gagamay yung butang Nagamaro maglalis ta man sila. kayo. Anugon man po do imo pag ipaibutlo siya ang bay. Ay, ana siya Ate Maguba Pres. man din na. Sakto ba kuno taon sa iyang gibuhat nga gipalayas niya yung bana? Di sad maayo noon. Sakto ang yan ba na nalimot tingali ang yuta sa iyang asawa Pero na. og dili og immediate sila Ate Pres kada bang reconcile ba rin? Kanang Reconcile ba? kanang kuan sila kanang counseling no. Counseling. Adto sila pari ba? Ato sila pare. Ato mo ni Father Josue Cadurna o. Di ba rin Father John Pradjan? Mo sila anak. Wa no. Wa pa sila mga anak. Bang, kung sa'yo mabasa diya, bam, maayo ba niya gibuhat, bam? Ari kita sa New Testament no Juan 15 versikulo 12. Kini mao ang akong sugo kaninyo. Ang title ni si Jesus ang matuod nga punuan sa paras. 15 John 15 verse 12. Kini mao ang akong sugo kaninyo paghigugmaay kamo sama nga ako na higugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala. Mao ang paghatag sa kagalingon niyang kinabuhi alang kanila. Tiaw mo kana? Ug higala lang gani, anda man gani mo hatag ni siyang kinabuhi ug tinuod kang nahigugma. Kani pa ka nga magtiayon. Mao gyud. Lagto istorya wa gyud sila gugma. Oo, wa sila gugma sila magtiayon kay kanunay man lang sila nga maglalis. Sige silang lalis lagi. Una lugar sa primero pang pag-abri sa itong drama, ang bana lagi mo tanagdiin ka inday dito kuno sa silingan. Sa akong nahibaw amrag no naagi apa ng ilang panagtipon hinuon wa man ta ka pangutana og nakasalba sila la no. Wala. Kay pananglitan og nakasal sila mahimo nga nasayop og gamay si kisingan sa bana. Si Taldong. Mahimo na sayop siya gamay kay panalitag nakasal sila, moingon siya nga siya mo'y nagasto sa balay, wala kay nagasto bisag usa ka dako. Pananglitan og nakasal ka mo, tawgon man siya conjugal property. Unsay imo mao sa imong asawa. Apan kung wala ka mo magkasal, eksakto. Walay labot imong asawa na imong nagasto. Apan ang yuta nga gitarukan iya manggod pod sa imong asawa. O wala po mo makasal, sa mo pong wadyo kay labot mo yuta, di ba lan? Sa ako nang, apan bisag nakasal ka mo, mahimo nga gamay ra kag power sa yuta nga inyong gitarukan, tungod kay, ang mao yuta, diha naman sa wa pa mo maminyo, kay sinunod man na niya sa iyang amahan. Tinoda. Karon, pananglitan og wa mo makasal, ang pangutanan niya nga, pabayron kuno siya sa balay nga yang ipaibot kay yaha man ang yuta. Kay pabayron kuno siya. Pananglitan og mao na isulbad nga pabayron ka, hangyo alang idata-data. Hayo alang siya nga data-data lang magkita kag kwarta kay di masan mo ikabulto. Pero dili gyud ni maayo magbuwag sila ba may? Para nako do kay usa to gingos Bible bam nga ang kamatayon ra may makigbuwag. Nakasal yun sila. Kato bang ingon nga ang lalaki mo biya siyang amahan o inahan o maipon siyang asawa o sila dili na duha kung dili usa na lamang. Tinoda. Apan sa ako nag-ingon lagi kay kana gikan manggod ka na sa pulong nga gugma. Apan sa ako nag-ingon lagi ang ilang pagpuyo mura manggugway gugma. Ngano man nga maglali sila ibton ang balay kay ang yuta iyas asawa. Papawaon ang asawa kay ang balay gigasto ang bana. Sa ako nag-usbo na ko ay Taldong eksakto nga moing kog way labot imong asawa kay kon ray nakagasto ang pangutan og kinasal ka mo tawgon mo siya conjugal. Unya ikaw sad kasi nga naning sindir Lucia. Ikaw sad ay Lucia
nakapabor ka gamay pananglitag dili mo kinasal kay ang yuta imo mang sinunod sa imong amahan. Eksakto tinuod nga imo siyang papawa ni paibot ang balay. Ang pangutana, wa ba mo makasal? Wa man gani mo makasal, wa na ba kay gugman niya? O kinasal ka mo, maglisod ka mo. Kay kinasal man ka mo, ilabinag niagi mo ka ng legal and then ngadto na sa spiritual duhang ka naglisod ka mo. Ang maayo ani magstorya ka mo kay mato pa papawa ni apan ikaw pabayron ka siyang bay. Ug dili na gud madag hilot hangyo ang imong bana nga mubayad ka bay apan meter lang una. Meter lang una kay kanang wa man kayo ikabayad matod pa nimo. Dataratahan lang, ma'am. Oh. O di ba pananglitan og hay maayo iyan na lang tinuod nga palito ng balay kasi yaman ng bana. Palito na lang niya ang bahay. Apan mo ko am sa kwarta kuno. Pero nga no magbuwag man uy. Ano gunpot? Kinasal man ka sila. Dili sila magkasal. Wa man mabutang hinuon na te pres, wa man Kung sila kinasal ba? Ang kukirag dili kinasal. Paita po ni magtiayon nga di magkasinabot, no? Mao lagi. Eksakto ginungingon sa eksakto ginungingon sa kumangon sa buhol ay. May radyo, nabayot ka man noy. Nga naman siya. Di mo ko diri snapta nga karaan. Oh, nga? Wa pa kuno ka kabayot kay mangagaw kuno ka kasawa sa lain. Karon na bayot ko gila tayo man oy. Nga naman. Nangagaw mo kog bana. Bitaw. Sutaa inday og magkigbuwag ka bagyong tinuray ug wa na ba jud kay gugma sa imong bana kay pananglitag maunang pabayron ka sa imong bana kay mohawa siya nya di man madanyag pasaan ang bay tungod sa kadako tungod sa kabugat pabayran nimo hangyo siya ug di na jud ka gustong tanaw sa naong sa imong bana hangyo siya nga imo lang natatahan ug magkita kag kwarta. Asa mo sugot ng bana? O di ba? Ang bana may no, detahan mo kung kipapawa. O dili ba kuan gulyat kanang mutabang sa pangitag Bayer. Mangan ba siya ba kuan gulyat kasi mo palit ng baya. Dili. Kay nga no, iya mang yuta. O kisa mo palit sa bay. Parisig pagkayo kay nga no, papawaon niya. Di man, iya man ang yuta. Nahitabo bito na sa ako at pres katong istorya na kunyo din ni gulyat nga naay nakuha man ako kwarta. Ya tubang pa man ni kuan ato ni Barty ay. Nag-ingang, bayre na lang ni day. Bayre na lang ni sa isinta, quits na tanan. Unya, imo kang bambina no ning bay. Pag ato na ko dito, kay ningon matigyan si yuta. Unya ka na yuta, kay ako manaalsaan nyo ng bay. Alsaw ni mo? Wag ko na. Nitakom na ko hangtong karurate, pero wala ko kumtingog ko eh. Ako na lang gibaliwaan ka na. Di mo lang gilalin ang yuta o ang bay. Alsa ba? Bayanihan style ba? May mo magka... Di mo nag-alsaw, di mo ko kada usang bana, ang sa kubay. Ay ba, dili mo magpasul. Kaka na kon, dili concrete hapon, nipa lang or tabla. Katukaraan sa unang gamay bay nga, mao'y kusina, mao'y sala, mao'y dako mang baya kay semi-concrete man. Dili, lisod, maguba. O ako'y pang tanong natin ani Ate Pres, gulyat. Di man madaw ko sa pati bugata. Nya. Wait, alam ko. Salamat po panaganin naman noon. Gulay ko ang paso. Tiho. Okay, salamat kayong mga ka-DJ, mga ka-listeners nyo sa inyong pagpaminaw sa suwat sugilanan karong adlaw, no? Na ang sender si Lucia. Udagang kayong salamat mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.